Mayong tusugbog sa mga maabtan nga mong pagsibiya, Miyerkules karon pit sa 13 sa Nobyembre tuig 2013. Kini si Jai Sandoval maghatod kaninyo og mga nagunang balita. Kini ang Sun.Star Pilipinas. Ang mga nagunang balita, mga inmates sa Tacloban City nang iskapo. Sigo ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte natulog ang GINOO pag-abot ni Bagyong Yolanda. Google naglusad og person finder aron motabang sa mga biktima sa bagyong si Yolanda. Looting sa NFA warehouse sa Alang-Alang Leyte, 8 ang patay. Ug duol 2,000 na ang patay sa Typhoon Yolanda. Sa showbiz, megastar Sharon Cuneta ni donate og 10 million pesos alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Ug sa sports, Brandon Rios milarga na padung sa Macau alang sa away nila ni Manny Pacquiao. Mosunod ang mga headlines sa Sun.Star newspapers karong adlaw. Ang detalye sa mga nagunang balita sa atong pagbali. Nang iskapo ang mga piniriso sa provincial jail sa Tacloban City diin labing niigo si Bagyong Yolanda. Nagkanayon si Regional Military Commander Brigadier General Virgilio Espinelli nga gisuwayan sa mga gwardya pagpugong ang mga piniriso apan daghan gihapon ang nakagawas. Adunay uban nga namalik sa prisuhan apan ubay-ubay gyud ang wala naming balik. Adunay kapin 600 ka mga piniriso ang provincial jail sa Tacloban City. Mato ni Espinelli nga padayon gihapon ang military sa pagtabang sa mga biktima sa bagyo didto sa Tacloban. Wala mapugni ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang iyang emosyon sa dihang gisaysay niini ang iyang mga nakitaan sa iyang pagbisita sa Tacloban City. Nagpadala ang Davao City og medical supplies ug rescue teams ngadto sa Tacloban kagahapon. Nibalik ra sabdayon sa dakbayan sa Davao ang mayor. Apan matud ni Duterte murag natulog ang GINOO sa dihang niabot si Yolanda. Nakita niini nga puro patay ang naa sa dalan nga hangtod karon wala pa nakuha. Dugang ni Duterte nga wala ni mahibaw kung muhilak ba kini or masuko sa iyang nakita. Matod ni Duterte nga gikinahanglan gyud ang state of emergency sa Tacloban kay wala nay local government nga nagfunction didto. Wala sab sila'y makita sa mayor sa Tacloban City. Iyang gihatag ang assistance sa Davao City kang Interior Secretary Mar Rojas. Nag-donate ang Davao City government og 2 million pesos para sa Tacloban City. Apan matod ni Duterte nga gamay ra kini. Naglusad ang American multinational search engine nga Google o Google Person Finder aron motabang og pagpangita sa mga parente nga dili makontak sa mga lugar nga naigo ni Bagyong Yolanda.
Gamit ang person finder tool, ang mga miyembro o mga higala nga nagpuyo layo sa ilang pamilya nga naapektuhan sa bagyo, mamahimo nang maka-check sa status sa ilang mga pamilya. I-search lang ang Google Finder sa google.com, dayon pangitaa ang person finder. Doon na kay makita nga duha ka options. Pwede kang mo-click sa I'm looking for someone or sa I have an information about someone ug i-type ang pangalan sa inyong gipangita. Nihatag pod ang Google Philippines og Typhoon Yolanda Relief Map diin gipakita ang mga lugar nga nanginahanglan og hinabang. Available sab ang Google Person Finder sa mga mobile phones. For Globe subscribers, isend lang ang inyong mensahe sa 2662999. For Sun Cellular subscribers, isend sa 220-20999 or sa +1650-800-3977. O para sa smart users, adto lang isend sa 466-4999. I-type ang search, dayon ang pangalan sa inyong gipangita. Walo ang patay human ni hagsak ang parte sa warehouse sa National Food Authority sa Alang-Alang Leyte ni adtong Lunes. Libuan ka mga residente ang gikatahong miransak sa warehouse NFA og kapin 30,000 ka sakong bugas ang nadala. Matud pa ni NFA Administrator Orlando Calayag nga wala makaya sa mga nagbantay nga pulis ang gidaghanon sa mga tawo nga misulong sa maong warehouse. Midugang si Calayag nga mi-collapse ang usa ka bahin sa warehouse dugang sa gidaghanon sa mga tawo nga misulod. Nanawagan karon si Calayag og dugang kapulisan aron mabantayan ang nahabiling mga sinakong bugas sa maong warehouse. Ang maong warehouse mao ang pinakadako sa Eastern Visayas. Mipasalig hinuon si Calayag nga aduna pay saktong inventaryo sa bugas nga pwede pang ma-distribute. Sa sayo pa gikataho ang massive looting sa mga balay patigayon sa Tacloban ang silingang dapit. Ug alang sa latest death toll ug kadaot nga gibilin ni Typhoon Yolanda atong paminawon si JC Kahinhinan gikan sa National Disaster Risk Reduction Management Council sa Camp Aguinaldo. Yes, death toll from the onslaught of Super Typhoon Yolanda have already reached more than 1,800 based on the latest assessment by the National Disaster Risk Reduction and Management Council. Based on the NDRRMC's 10 a.m. report, official number of casualties have reached 1,833 based on the Disaster Bureau's assessment, with Region 8 with the most number of tabulated deaths at around 1,700 persons. The NDRRMC also noted that estimated damage to properties by Yolanda is already more than 760 million pesos, with 149,000 houses destroyed. The Disaster Bureau will release its next update later this afternoon. Salamat JC. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug para sa atong traffic update karong adlaw, atong paminawon si CITOM Officer HECTOR ARCENAL. Okay, good morning, ma'am. Our traffic situation for today, starting from Banilad area, is normal, no? From vehicles going to Talamban area is from moderate to heavy, and vehicles going to downtown area to Paradise is normal, as well as along Pag-ibig intersection. But makasinati ta karon og medyo heavy or disturbed traffic regarding diri sa maya
my general maxillum area sa may DSWD because of baning mga convoy sa mga relief bitaw in and out sa atong kuan sa DSWD kuan agency. So makasinati kita og mga medyo madisturbo gid kadiyot, no? But sa tanang kuan sa tanang area diri sa syudad from moderate to normal ra ang dagan sa trafiko nato sa pagkakaron. So sukat ka ganinang alas 7 nakatali kita og mga 11 ka panagbangga. Mapasalamaton kita nga wa taya physical injury nga natali, no? And sa pagkakaron kanara salamat. Hector, sa atong pagbalik ang balitang showbiz ni Phoebe Antonio. Midonate si megastar Sharon Cuneta og 10 million pesos para sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Usa lang si megastar Sharon Cuneta sa mga showbiz personalities nga nagpakita og suporta alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Kabisayaan. Mipadayag ang kapatid actress-singer sa iyang Twitter post nga siya mihatag og 5,000 ka pesos tagsa sa Aboitiz Foundation ug Alagang Kapatid Foundation sa TV5. Midugang siya nga ang maong mga foundations masaligan ug sigurado nga maabot gyud sa mga biktima ang iyang donasyon. Nagpost sad ang megastar og mga detalye ug unsaon paghatag og mga hinabang sa nagkalain-laing organisasyon nga nagpaabot og parehang kausa. Si Sir Chief mao gidala sa sugbuanong aktor nga si Richard Yap niingon nga ang dugay nang giatngan nga kasal nila ni Maya sa Be Careful With My Heart maoy mumarka og bag-ong sinugdanan para sa sikat na programa. Masaksihan karong Biyernes ang pagbayluanay og I do's sa mga karakter na gidala ni Richard ug Jody Santa Maria sa maong programa. Matod pa ni Sir Chief, paghuman sa giingong fairy tale wedding of the year, upadayon lang gihapon ang ilang love story ni Maya ug ang maong kasal mao ang sinugdanan sa bag-ong chapter sa ilang kinabuhi isip magbanag asawa. Matod pa ni GINOO, business unit head sa maong programa, mudagan ang episode sa kasal nga murag aktwal na wedding ceremony ug walay cuts kini matod pa niya aron mabati sa mga viewers ang espiritu ug solemnidad sa maong okasyon. Para sa uban pang showbiz chika, bisitaha lang ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pud ni sa among Twitter at Sun.Star Showbiz. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, Bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana ba? Bisdak!
Bisdak Magazine by Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Milarga na padulong sa Macau, China si American boxer Brandon Bambam Rios duha ka semana sa dili pa ang away nila ni former 8th Division champion Manny Pacquiao. Kauban ang trainer nga si Robert Garcia ug ang tibuok team migigikan sa Los Angeles International Airport si Rios sakay ang Eva Airline via Macau. Tuyo sa kampo ni Rios nga sayo makaadto sa China aron makondisyon ang lawas niini sa klima didto. Samtang ang kampo ni Pacquiao gilaumang molarga padung sa Macau sa November 18 sakay sa usa ka private plane. Ang Rios-Pacquiao match sa Cotai Arena sa Venetian Hotel and Casino sa Macau, China. Nakapupo og 16 points si Derrick Rose una kini mibiya sa fourth quarter tungod sa iyang pagkaangol sa right hamstring kagahapon sa 96-81 nga demolition sa Chicago Bulls batok sa Cleveland Cavaliers sa NBA. Nagtsabaw sa kasakit si Rose human dili maayo ang pagtugpa niini gikan sa naglayop sa nahabiling 3 minutes and 39 seconds. Nagpabilin pagkadiyot sa korte si Rose ni Rose karong adlaw. Mga lotto bettors, wala pa'y nakadaog sa Super Lotto 649 nga may premyo nga kapin sa 38 milyones ka pesos ug sa Lotto 642 nga may premyo nga 6 milyones ka pesos. Bulahon unya ang Grand Lotto 655 ug Mega Lotto 645. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. O galang sa kahimtang sa panahon dinhi sa Central Visayas atong paminawon si Pag-asa Mactan Chief Oscar Tabada. Aduna kitay low pressure area nga na kini mahimutang sa gilayong 115 kilometro silang ang bahin sa Puerto Princesa, Palawan. Ang dakbayan ug lalawigan sa Sugbo, makasinati kita og mayong panahon, mapanganuron hinon. Doon na usab kitay makusog-kusog nga pang-ulan karong gabi, humani-hini, mayong panahon ugma, inubanan usab mahinay nga pang-ulan sa hapon ngadto na sa Huwebes. Mayong panahon gikan sa Biyernes ngadto na sa Domingo. Ang tagbilaran, mayong panahon usab makita natong adlaw, inubanan usab kini mahinay nga pang-ulan karong adlaw. Mayong panahon unyang Huwebes ngadto na sa Domingo. Ang dumagiti umang bahin sa Negros Oriental, makasinati usab kini mayong panahon, inuon do na say mahinay nga pang-ulan o kini karong adlaw unya magkakusog kini unyang hapon sa Huwebes. May panahon gikan sa Biyernes ngadto na sa Domingo. Mahinay nga tos padagsag kusog nga hangin gikan sa amihan lang sila nga namuros o atong dagat sa kabayunan magpabilin nga kasarangan ngadto na sa pagkabadburon. Gikan buhatas Pag-asa, Oscar Tabada. Salamat Sir Oscar. Samtang mga higala atos ang dawaton ang report ni Army Guarde gikan diha sa UC Banilad. Mayong uto jay, kauban ako diri karon sa UC Banilad, si Ma'am Lotlot Neri, ang Marketing and Corporate Communications Director. Mayong uto, Ma'am Lot. Uto. So, Ma'am Lot, unsa na ang update sa distribution sa atong relief goods karon? Sa pagkakaroon, no, we have actually about
8,000 relief goods ready to be dispatched. The transfer of goods are what our priorities are actually for areas. We have Tacloban, Ormoc, Samar, Northern Cebu. Muna itong mga priorities. But karon ang transfer of goods padung aning mga areas has been a bit of a challenge because we also have to coordinate with the people on the ground in these affected areas to make sure that distribution is done to areas who really need them the most, and there is no redundancy, no? Although na natin naka-schedule tomorrow Mularga sa Bantayan, we're coordinating with another group because we want to make sure that there's no redundancy in the distribution of relief goods sa Bantayan. Okay, that's the most affected area. On Friday, ang Tibuok, I think there are about 7 universities and colleges in Cebu who are actually who will conduct a relief good caravan going to the north, but this will only be up to the northern tip of Cebu sa mainland, no? So ang affected areas are those areas in the 5th district starting with Bourbon. So mag-distribute sa tadihag mga relief goods, and of course ang priority gihapon nato are those who are located away from the main highway, kanang layo sa poblasyon. Now for Giwan, it's not us. We're actually just it's not only UC who's doing all of these efforts. We're actually working together with different organizations, ang JCs, ang Rotary, ang Ubang Lions, no, and personal individuals who really are reaching out to help, like sila Attorney Kate Go, who are now in Giwan. They just arrived in Giwan, and they just called me through satellite phone that everything is all set for the distribution. No, they have about 13,500 affected families there from 60 barangays. We have, as you can see, we already have the goods ready to be shipped. Ang gihulat na lang yun nato is the helicopter, the C-130 that can transport all of this, because we cannot transport it by boat because there's still a problem with Tacloban. So the only way is really transporting these goods by plane, no? And that's why we're urging those who have those companies who have their planes, mga couriers, or even mga carriers nga mag-transfer sa mga tao, if they could volunteer to let us use their aircraft so we can fly these goods out to Giwan. Okay, and then for Ormoc naman sad, naasad tayo gi-arrange dito with the local groups, no, kato mga Couples for Christ, and hopefully we should start sending starting tomorrow. Tomorrow we will have about two groups going to Ormoc. Mamlot, sa katong mga buot mo hatag sa ilang mga donations, sa ilang mga hinabang, unsa mga pamaagi? Okay. We have, I'm sorry, I don't have the account number here with me, no? Pero UC has opened already an account. We have reactivated it. It's actually an account that we started during the earthquake in Bohol when we launched the relief operation for the Bohol victims. We have already reactivated it. And maybe ato na lang tanawan na lang sa Sun.Star website. Ato nang i-post niya sa atong Facebook page at sa website mismo. Right, oo. We also have a SWIFT code so that those who would like to send in their donations would not have a difficulty transferring the funds from where they are out of the country to the Philippines. For those who are in Cebu, you can actually send in your donations in kind or in cash to any of our 4 campuses in Banilad, in UC Banilad, in UC Lapu-Lapu Mactan. Dapit na siya sa Bagong nga Bridge, no? And sa Karaan nga Bridge. We also have one in Mambaling and also in the Main, UC Main. So we will acknowledge all of your donations, and if you have any preferences, no, kung asa pa doon ang inyong donations, please indicate it because our forms have already indicated where your preferred mga areas. mga donations pa doon. Unsa jud ang mga gikinahanglan karon nga mga hinapang? Ang kinahanglan yun nato, we really have to set up already communications in these areas that are really affected because without communication, we really don't know what's going on there, no? So I think the government together with some private institutions like Globe, Smart,
and mga Isuzu, no, they're sending their trucks and their people to make sure that communication is back, power is back, but at the same time we will not stop here. Kita kay we don't have the capacity to provide power there. Let's start already collecting all of these donations because once it's set, no, sige nang tag magpadala dito kay a lot of the shipping lines, ang Kokalyong, ang TransAsia, ang Aznar Shipping, they all actually offered, no, free transportation for all relief goods to affected areas nga asa ilang adton. In fact, they arranged a special trip for these calamity areas, no, para lang ma-deliver nato ang mga relief goods. Mamlot ka mga ganahan mo volunteers sa may kanang buot nilang buhaton. Okay, for the volunteers, they can actually come over to Banilad or any of our campuses. We're doing repacking there, but I would suggest that you call first because our goods medyo nagmihit gyud ta, no? So kay daghan man gud kaayo nagbuhat og ilang own mga relief operations, which is really good because everyone's helping out. So I would suggest that you call if naapa by operation kay sometimes like now we have about 100 sacks of rice na humanata before lunch o butos, but definitely the SWD would need your help. They're repacking 24 hours a day since Saturday, I think. And then sa provincial capital they're doing repacking from 8 to 5 p.m. if I'm not mistaken, and from 6 to 11 p.m. So if you are free, we would really urge you to give your share. Go to any of these centers and do not underestimate your efforts in helping in packing because that is a very big contribution. Is there anything you wanna add, Ma'am Lot? Kana lang gyud, no, nya pasalamat sad mi sa mga taong who've been very generous. We've gotten calls and emails from people all over the world that they really want to help. So kanang magpalihog lang kung naamoy makatabang, just go to any channels. So we have Red Cross, we have Carita, or kinsa din sa inyong mga lugar nga gakolekta for these victims. It doesn't really matter where you send it. I'm pretty sure they will all arrive here. And thank you very much. Daghang salamat, Ma'am Lot. So katong mga higala nato din atangi ang dugang pang-updates kung unsa mga pamaagi aron makatabang ta sa atong mga kaigsunan nga biktima ni Super Typhoon Yolanda sa sunstar.com.ph ug sa Facebook page usab nga Sun.Star Pilipinas ug @Sun.Star Online ug @Sun.Star Cebu. Live gihapon ta gikan diri sa UC Banilad kauban si Dave Tangarurang, kini si Army Garde para sa Sun.Star Pilipinas. Salamat, Army. Mga higalan, nanawagan si Professor Sandra Famador nga adunay mga evacuees gikan sa Tacloban nga moabot karong adlaw og i-house ngadto sa Cebu Coliseum. Giawhag sa Cebu City Government ang katawan nga mo-volunteer isip usher o usherettes aron pag-guide sa mga evacuees sa evacuation centers. Sa mga interesadong mutabang, kontak lang si Professor Famador sa 0933-722-77. Mga higala, aduna na lang tay 42 ka adlaw sa dili pa magpasko. O para sa uban pang mga balita, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph o i-follow pod mi sa among Twitter @Sun.Star Online o i-like ang among Facebook page Sun.Star Pilipinas. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw, kauban si Army Garde o si Phoebe Antonio, kini si Jai Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.